Hi guys, good morning. Good afternoon. Mayong gabi unsang dapita sa tibok kalibutan nga unsang oras ron maayong oras. Nako karon guys sa ako ang garden. Kay dugay na niwa maatiman ihong garden di asa kanang amo ang gipuy-an ba to layo-layo pod. Nalabong na guys. Nga na ihong mga gipang tanom ani nga luya, balanghoy, ug saging. Sayang pod og di nga rion. Ahon ning hinluan uban guys. Toto bragod pod sa landag pa. Naa. Nagahong Amerikano nga kuan guys. Amerikano na nga luya. Muhabog ni guys. Ika ni sa Kalapi Buhol. Ito sa ang iyaan. Ado nga ni kaning uwan. Ang bukbukan kay kahi bantok guys kay gitunuban ra ni. Ano nga bugan ni tubo. Ay tanom na ho ani nga balanghoy. Lagi hinlo guys kay kana rang na ay panahon na hong mga rin ana ning turok na guys. Yuhu. Inturok lang ang balanghoy. Uban wa pa ning guwa. Nao sayang kayo na ako'y kanini avocado ni guys. Kakaon pa ni guys puhon ug mamunga ni. Mga anak makakaon. Abog na. Gamay pa ba ni kaadto pagtanom na ho. Kay paano man to? Gipaturok na ho una. Yan lobe. Yan lobe. Atong lobe na ho sa hang natad aho tong putdon kay habog na basig matumbaw og nay bagjo. Oh no. Dadi pa jud koy dako na nga kuan guys kanang avocado tanawa. Hapit na jud na mamunga guys. Wow. Oh my god. Guys, mamunga na ni. Maglamaw jud ta ani. Kakaon jud ta og avocado. Hi guys, mega love shout out. Joshua Abranay. Shout out. Nawag ang mga saging guys. Nagniwang. Way atiman. Tama oh. Kana guys, nakakaunar ba ko ani guys? Wow. Ang mga balanghoy ari guys nga wa pa ma lukat datong kan ilang gipang ibut. Walang iya, dito ba ni ilang? Wa na joy nabilin. Pangkawat. Ibot nila oh. Bakit sa puitik pangawat ani? Hang bagong gitanom dare. Kare guys ya. Oh, di ay. Ni subing ra day ni. Abi na tinanam ni. Payang lobe dah. Lobe gi ko ana. Ning hinluan guys. Da magkog sundang. Oh, awa. Dadi na yang dako. Awa, nawala bunga na. Ito na magwang guys. Kana. Hapit na mamuso. Ang guys, ang buhato na ni, ang pangwaan ni nahuog. Patay nga dahon. Ini hang kamunggay ra, gikaputan na kon. Bukot-bukot. Sige guys. Bani ko guys ha, mang lampas kron. May hang lagaraw guys ya. Lagaraw mo na yung ipang habas ani. Wow! Eh hang karnaba po di ay guys.
Ah, oh. Hapit na ni mamunga. Wow! Yun na lang na ako'y mahandaw. Ug mamunga ni pohon. Mo na kinabuhing bukid nun, guys. Bukid. Kaon may saging ani ron pohon. Oops. Kurain tayo mag naningan aning garden guys kay wan malagi ko ibana. So ako na lang intaw magtanom-tanom kay akong mga anak ko di hilig og kuan. Nga garden hilig mananom. Oh. Pero gahang usak anak to asa Manila kay nagmisyon padung to sa Australia. Wala nga maor ba in taon to iga. Wanda ni buho dani hang gitanom mga baranghoy hang sugo nga papikuhon. Zeus, tunong man pod. Awa na nakatanom ko balik. Ning uban guys, dili na ho maabot habog man. Suo na man ako taman sa maabot. Oops. Oh. Oops. Maun-un butaan ni oy. Oops. Baitan ning may kauban sa kinabuhi. Kita maglupad-lupad ning kasagingan. Promote. Hello diha guys. Naaway mga kasagingan diha kay pasuhol ko hinlo og kasagingan. Ako na guys, ang bunga na ning uban. Ang bunga na ng usa ka punuan ako nga tundan gikawat. Wala may bawig kinsay nagkawat. Oh no.
Agoy. Gigapos aghang kamong guys sa mga bukot guys. Wala guys. Ah. Na. Hinlo na guys. Iputol na na kong saging guys. Ah, diba? Wa na ipatay. Wa na ipatay nga nagbitay ba? Hmm. Hmm. Sige guys, daghang salamat guys sa pag tanaw ning akong video. Welcome to my vlog.
Salamat. Babus! Marrow Bush.